Usa ka dakong kamatuoran nga ang kaluwasan dili nato pwede isalig sa tao. Dili nato pwede ba nga ang atuang kalag, ang paglaom sa atong kalag nga makakabot og kaluwasan atong isalig lang ni bisan kinsang gitawag og tao kay dili man sila ang maluluwas. Ang Ginoong Jesucristo man ang maluluwas. Siya man ang source of salvation. So kung mangita at nagkaluwasan, dangop ta ni Ginoong Jesucristo kay si Kristo man ang kuan, si Kristo man ang manluluwas. O niya, at the same time, sa usang pagiha, nga makakabot na ni anang maong gitawag og kaluwasan. Ang pinakapait manggod sa atong palibot manggod karon kay instead of muduol kang Kristo, dito naman hinuon miduol sa gitawag og tao o sa panalitan kanang pagpasakop sa mga pundok nga gitukod lang tao. Dili man na pagduol kang Ginoong Jesucristo. Kanang pagpasakop sa mga pundok kadin kabaluta nga gipangtukod gikan sa Amerika. Dili man nagikan kang Ginoong Jesucristo. So buti pasabot kung kana ang ato ang buhaton kung magmagahi ta sa atong kaugalingon ipamugos gyud nato kanang ato ang gipasakupan iya ni Ginoong Jesucristo ni kabalot nga sa Amerikano, kabalot nga gikan sa Amerika, nagpasabot na nga atong gibalibaran ang kamatuoran. O wala nato gidawat ang kana bang mensahe sa Ginoo ba nga ingon pa niya nga without me or nothing. Kung wala ko, wala mo'y gitawag og mahimo. So, mo na nga kinahanglan tong pangitaon ng iya ni Kristo. So, sa pagiyang pangita nato ng iya ni Ginoong Jesucristo, syempre, pinakauna, mubasa kitag Biblia, ato sang siguroon kung unsa ang gihimo ni Kristong action, kaya para makaingon ta nga, tama ang atong pagpangita concerning niya. O, for example, unsa mo itong pagpangita, kanang ingon sa balang kasulatan ba nga, ingon pa ni Ginoong Jesucristo nga, the word Peter and upon this rock I will build my church. Kanang giingon niya nga, akong simbahan. Pag ingon niya nga akong simbahan, dili gyud na sa mga Amerikano. Dili gyud na sa bisan kinsang tao. Pag iyang simbahan, iya gyud na. Siya gyud tawag inang tag-iya ni ana. So man ang pangitaon nato ng simbahan na nga si Kristo mismo ang tag-iya. So mo nang kinahanglan ta magbase og mga biblical criticisms kay para makit-an ta na. For example, kanang historical criticisms o kanang iglesia mo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana ug wala na ilain. Kaya wala mong ilaing tawag ining pundok nga nakahatag og insakto bitaw nga kasaysayan concerning sa Christian history. Ang simbahan Katolika ra. O mo kabantay ana. O tanawan ng mga pundok karon nga naa sa ato ang gitawag og palibot. Mangutan ana sila kasaysayan sa iglesia ng gitukod ni Kristo o sa Christian Church for the first 300 years. Di na nakatugan. Nung di mas nakatugan kay sa nang giingon buto lang man sila after 16th century. Pero ang simbahan Katolika siya ang makahatag natong record. Siya ang makahatag natong complete information concerning sa Christian religion. Nga naman kay siya man ang gitukod ni Kristo. Siya man ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Gibinlan niya si Pedro. Nga diin mo ay dumala sa iyang iglesia at the same time gibinlan po niya yung mga apostol nga din mamahimong subject ni Pedro kay para mapalapdag ang kaluwasan na gusto niyang ipaabot alang sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. So kung di nato nadawaton ng iglesia di nato nadawaton ng simbahan tabla ra nga wa nato gidawat si Ginoong Jesucristo. Namingon mo sila nga ay nagsalig man sa tawag ng teaching kay nakabase man na sa Biblia ang among teaching. Actually, partly correct. Kinahanglan man kita magbasa sa Biblia pero kung ang prinsipyo nga magbasa tag Biblia o niya ang ato ang una-una kinahanglan mabasa gid letra por letra dili na mo'y prinsipyo sa mga apostol. Ang prinsipyo sa mga apostol kanang giingon ni propeta Nehemias 8:8 basahon sabton. Muna ginabuhat sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Basahon at the same time sabton. So gibasa nato ang St. Matthew chapter 16 verse 18, gisabot nato unya unsa may beses sa atong pagsabot history. Para di gyud ta masipyat. Ang pangutana kanang mga amigo nato nga mga tagak magbasa sa balang kasulatan unsay beses sa ilang pagsabot nga makaingon ta nga tama ang ilang panabot. Chismis sa ilang pastoy. Di na pwedeng tuuhan. Okay? So, man lang kinang pagkataon, kung kanang iglesia again, mo ang Iglesia Katolika, modawat ka man o sa dili. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page,
Kuya Apologies TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.